Salamat Pastor Lloyd. Oh, kulba yun, no? Hindi yun, wagay kabutangas tong kakulba ni. Sa kanta lang galina daan, na una ko mahuman ni, mo barong nagyugustubangan, kuya Juan ko. na salamat Pastor Lloyd. O, oh, labaw sa tanan. No, masalamat ko sa atong uh, Pastor, Pastor Ray, o ba sa pamilya. Uh, pagtugot nga makabarog ko sa uh, ani nga uh, pulpito aron to encourage matagusa kana to no nga uh, pabilin ta diha sa Ginoo no monang kanta gani na stand still mo pabilin ta amen mo salamat nga ni amo uh, salamat sa inyohang prayer no nga kami nagpadayon dito sa kauswagan Tingalin uh, tingali nakadungog mo nga sa tung panahon karon nga naay mga kagubot, laing lugar o samuan sad, no? Pero layo ra sa sa More nang ah, kami dito relax ra mi kay ngano man layo man. Pero ang mga sundalo moagi gid dito atong atong dalan gikan sa bukid kay ngano man wala na may lines lang ka, at inung naay mga angol. Di man ingon nga dito gyud sa mo to sila dito sa unahan. Bukid naman to. Mo nang mo balik yun sila diri sa highway ang uh, dadon at tunila nila sa ospital mo ang ubang mga tao sa kauswagan uh, na gyud sila kay nganong man tungod kay tungod sa gitawag nga uh, mingagi ng panahon ba nga grabing kagubot mo nga uh, kami by the grace of God, relax lang kay nganong man nagampo man sa Ginoo no pero wa may ko mo nang mangandam pero at least natay na Ginoo okay mo nga uh, salamat sa inyong prayer no nga so gisugod na to ang building dito uh, by the grace of God nga ang Ginoo nagpamuhat padayon no sa uh, buluhaton sa Ginoo sa kauswagan dili ito ato ah, sa Ginoo to okay mo na, nga, na blessed ko nga kamo na amo nagpabilin bisan wala tong pastor pero kamo nagpabilin diha sa pagsimba sa tibok adlaw ng domingo okay dili ta maglagan anita sa pag uh, pamalandong sa pulong sa Ginoo Okay, once again, mayong hapon sa tanan. Okay, salamat nga dili mo mga tulog karon. I hope nga dili na to tulog-tulugan ang pulong sa Ginoo, no? Kay mao ni ang maghatag kanato sa atong kinabuhi espirituhanon nga kita mga Kristohanon, mao gyud ni ang atong pagkaon, no? Wala gyud tay laing pagkaon spiritually kun dili ang pulong sa Dios. Okay, dili ta maglangan. Abli mo sa inyong hang tagstad sa mga Bible. Okay, anhita sa Sikan Corinthians, manindog mo. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Please open your Bible in book of Sikan Corinthians chapter 5, verse 15. Verse 15 to 17. Okay, kung naamoy mga Biblia, ato aning dunganon sa pagbasa. Okay, you say Amen kung nakita na ninyo. Okay, I hope nga open yung tag Bible. Kung ang walay Bible, uh, nadi sa screen, no? Pero mas nindot kung naayo kay Bible, open yun na to ang Bible. Okay? First Corinthians chapter 5, verse 17. Ah uh, 5, uh, 15 to 17. Yung kung naana. Na. Amen. amen. Salamat nga inyo nang nakitaan. Okay, verse 15 atong dunganon. Ready, go. And that he died for all. That they which live should not in support live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. Verse 16. Wherefore in support, no, ye no man after the flesh, ye, though we have known Christ after the flesh, yet now in support, now in him no more. Verse 17. Ready, go. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold. All things are become new. Okay? Salamat ta sa pulong sa Dios. Maon to ang pamalandungan karong kagabiyon. Diha sa verse 17, gisulti diha na apostolpon. Nga sa diha nga kita, nakadawat na ni Jesus Christ, Nga atong bukto ng personal Nga maluluwas. Okay? magampo sa tada ko yung ulo, pin metalita spray. Lord, amahan ngalangit nun, ginoong Dios. Salamat ka ayo, nining takna sa kahapunun. Salamat Ginoo sa imuhang gihatag nga kadaogan gikan ganinang buntag sa panagtigom o hangtod karong kahaponon. Salamat kay Lord nga imo ming gitagaan padayon og dugang kusog. Kaalam, ilabi na Lord, salamat sa kaluwasan nga libre nga walay bayad. Salamat sa Lord nga ni ani nga ministry amahan. sa pigarama, pigarangan. Salamat sa among pastor nga imong gigamit diri uban sa iyang pamilya o uban sa mga Kristohanon nga nagpaluyo pabilin ni ini nga buluhaton. Lord God, nagampo ko Lord imong panalanginan padayon kini nga buluhaton o Dios. E bless sa mga Kristohanon nga nagpabilin sa pagpaluyon ini nga ministry o Lord labi na sa pulong nimo karong paghaponon amahan. Mao ni ang magapakaon padayon kanamo. Diha sa spiritong kamatuuran. Lord God, this afternoon, Pasaylo aban kami sa mumaklapasan nga wala ka nalipay sa unahuna, sa pamulong, o sa mga buhat nga wala ka na himaya ginohin luin mi padayon pinagi sa ah, hamili ni nga dugo nga imong gipagas ito sa cross. Nagampo mi Lord nga ang ah, mga Kristohanon nga niya karon ah, ikaw mag ah, protection padayon ilabi na gibyaan nila ilhang mga tagstagsaka pa aron ginuong Dios nga makasimbalang lang diha kanimo sa espiritu ug kamaturan. Tagaimig kadaogan, nga ang among kaaway Ginoo, Lord pinagi sa imuhang mga anghel, ikaw maoy magagapos sa mga kaaway Lord og prepare ang kasing-kasing amahan sa matag usa ka Kristohanon gani niya karon, ikaw magpanalangin in Jesus name. Amen and amen. Okay? Makalingkod. Okay, dili gyud ni malikayan ning gitawag nga uh, mahadlok ta, no? Gitawag nga uh, makuyaw-kuyawan kay labi na kung naapatas ato ang pagkatauhan nun, no? napatas to ang pagkaunod uh, nun. na nga uh, dito sa kauswagan, gitawag nga uh, atong huybis Uh, ning ko sa among member na Bible study niya, wako ko kabalo, kabasa sa chat nga, dili na isa pa doon. Kay gitawag nga, uh, Aga uh, ga-alert sila dito nga part. Oh, pero ang lungsod, wala may kadungo nga nag-alert. Wala may kadungo nga may ingon na mo ang mga barangay official dito nga. Oh, prepare mo ha, kay nga na. Wala. Pag dito nga pikas barangay, grabe nilang alert. Tingnan lang ko nga, pag entrance ako na anang nais cementerio sa GN Power pa ako mga motor diri kay kasagara mga la City Lasutso so na pay mga single mamasayrog na, ay, muuli sa imabaw ba Ato na time yun, kung amingaw man kayo, wala man ko yung nakitaan ng mga motor dre. Then pagsaka na ko dito, ato na, ako mingaw yun kayo, mga tao dre. Kaling itawag nga, ah, nangatulong naman tayo. Yata na ako sa oras, ala city ba yung ko pa? Di, pag ato na ako dito sa ako, ang Bible study, ano ko nga, lah, si Rado yun dahil, nga, sila nirado. Rado. Di, pag uli na ako, ay hana nga yung kong sawa, nga nagchatra ba sila, nga dili sa kapantoon kay gitawag ga, ga alert sila dito nga barangay mao na nga nagdrive ko uli ko nga uy kuan dai dire di adto na bugos pikas ako nga sirado mingaw gihapon uh, ah, mao na nga pag uli na ko ayha na ko nabasan ang chat ko sawa nga kaning gitawag nga uh, ah, uh, ah, dili dili sa ko padtuon pero ingani uh, ah, dili na malikayan kay napatas tong pagkaunod noon pagkatawhanon pero higala Kabalo na ta anak kay nga man ang Biblia nagsulti na daan. No, pero salamat lang ta sa Ginoo kay naay grasya tabang ang Ginoo. Okay? Tayto sa tu minsahi diri sa ato ang mensahe. Mo na pray ta padayon no sa ato ang mga uh, lugar dili lang sa kauswagan sa tanang lugar nga naay mga kagubot karon. Mo na gingon hapit na gyud mubalik ang Ginoo. No? Dili na taangay gitawag nga uh, mo relax pagpangalagan sa pagpangalagad sa Ginoo mo undang padayon ta kay hapit ta mo balik ang Ginoo o nang mas maayo nga inigbalik sa Ginoo nga nangabudlay na ta amen okay diri ta sa tuminsay, focus ta diri sa tuminsay insikan in 2 Corinthians chapter 5 verse 15 to 17 gisulti niya ni apostol Paul in siya iyahangi emphasize ganha sa mga Kristohanon sa Korinto in siya and that he died for all now si si apostol Paul ingon siya in siya namatay ang iyon siya, o nga siya namatay alang sa tanan. Aron sila nga buhi, inahanglan sukad karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, apan alang kaniya nga namatay alang kanila og nabuhi pag usab in verse 16 ingon si apostol Paul tungod ni ini sukad karon kami wala nay tao nga gila subay sa unod o bisan nga kami nakaila ni Kristo, subay sa unod apan sukad karon wala nay nagila kaniya mo nang impress 17 iya gi challenge ang mga Kristohano ila kita. amen kay nganu man gitawag nga mao ni ang pagpamatuod or gitawag nga uh, makita sa mga tao. no makita sa mga tao. title sa tuminsahi karong kahapon nun. okay title sa tuminsahi ang title to why christian why christians need to be different. Oh, nga naman, ang Kristuhanon, gitawag nga lahi ta sa kalibutan. No? Gitawag nga makita nga diha nga lahi ka. No? Kada manglabat ta sa tumas nina ilain man gyud puti, di na pwede ilain sa uh, i, e, e, sagol sa di kolor. Bating ang atong kinabuhi. Nga man, ang kalibutan Karon atong makita ilang gitolerate ang tanang or imong makita nga gitolerate nila makita nimo nga ang mga tao gitawag nga pinasahi gyud ang kalibutan no ang Ginoo naghimo og lalaki og babaye, pero sa kalibutan na ay tulo ah, ba diba? bantay ta no ang kalibutan sila mo ay gahimo na nang tulo ka klase na gitawag bae, or gitawag nga ah, ang lalaki uh, ang himo sa Dios duharaman amen ba o kita mga Kristohanon no ingon si Apostle Paul in verse 17 ingon siya therefore if any man be in Christ he is a new creature ingon sa pulong sa Ginoo maunay pamatuod no nga gitawag ingon siya bag-o natang minugna ang daan nga mga butang nangawala na tanawa ang tanang mga butang sa Bible na nga na. O nang daghang mga Kristuhanon o daghang nagsigig simba pero ang kinabuhi maurag hapos kalibutan. No? Dili makita to different mahitungod sa espirituhanon o no? sa kalibutan. I hope nga gitawag nga lahi ta. Kay nga naman, magwali ta. Bisag dili ka pastor, I hope gitawag nga ang imong kinabuhi makita si Jesus Christ mao gyud pina ka importante nga man kay mo dali ra kay nang mo ingon ta nga luwas dali ra nang mo ingon ta nga Kristohanon ko pero ang kinabuhi maora gihapon walay kalahian sa kalibutanon no dili nato gitawag mahimo nga gitawag nga ah, ang gisulti sa Biblia ang gisulti sa pulong sa Ginoo dili nato gitawag mahimo nga kinabuhi no dapat ato ag yung ikinabuhi by the grace of God kay kitatanan, makasasala ta. Mao na kung walay Biblia wala ta karon diri. Kung walay Bible, walay nag nagwali sa pulong sa Ginoo, wala gay pastor dodo nga mubalok mo barog magwali sa pulong sa Dios. Walay pastor eh. A mga pastor nga gigamit. Pero salamat ta sa Ginoo, no? Sa kalibutan gitolerate jud nila. Okay ra sa ilaha. No? Okay ra sa ilaha. Okay ra nila ang ilang lawas ug huga hugawan nila. No? Okay ra na itato. Di ba? gitawag nga sa una sa Bible school, ah, na ay mikauban sa Bible school dako ay e, tato. Dragon. Dula may basketball kit an may dragon rey, Kauban ni basuto pero e, dong. Dako ani tato dong e, dragon man. E, Isa sa una ra ni e, pastor ri. E siya, dito sa gawas, drago na, pero driwati na na. Oh. Na, salamat na sa ginoo, higala kristuhanon, with the parent, na agay kalahian, na ay mga pila ka mga butang, nga tagaan na itong pagtagad, karong kahaponon ang pulong sa ginoo. I hope nga, purpose na to nga na ang nata simbahan, aron, pagkuha sa pulong sa ginoo, aron ang pulong sa ginoo, atong mapatubo sa atong kasing-kasing kay ang pulong sa Ginoo ba kag og kaning liso ba di ba kana bitaw gitawag nga uh, naay magtanom og uh, magsabwag og liso unsa iyahang ang liso iyahang gisabwag diha Na uban motubo nindot ang tubo pa sa uban nga dili nindot ang tubo na say uban nga di molahutay mo nang ingana sad no ang pulong sa Ginoo atong nadunggan pero giunsa nato pagdawat Giyon sa nato pagpa ah, kaning gitawag nga pagpatubo ang pulong sa Ginoo. No? Mao na iyon si Apostol Paul. Ingon siya, tungod ni ini sukad karon kami wala nay tawo nga gila subay sa unod. Obisan kami nakaila na ni Kristo subay sa unod. Apan, iyon siya, apan sukad karon kami wala na nagila kaniya. Mao higa na higala Kristohan kita ang Kristohanon dili na ta magkinabuhi sa unod nun. Kay ang unod maogid na mag magitawag nga ah, mag ah, mag kaning magtukmod nato diha sa ato ang kinabuhi nga kita makasala sa Dios. No? Naay pila ka mabutang di ta maglangan. Okay. Number one, why Christian need to be different? No? Number one, Christians are different from their former selves. Lahi na. No? Ang atong kinabuhi sa una siya, lahi na. Naanay kausaban. No? Naanay gitawag nga, uh, makita na nga, nabay tinuod nga ginoo ba? Nagamit ang mga tao karon nga bisan asa na lang mo simba, pero ang kinabuhi mo ragi hapon. Pero salamat na sa ginoo nga nga nanimbas na Bible Baptist, ini gawas nato di lang kay balaan ta simbahan, ini gawas nato makita si ginoong Heso Kristo. Kanuman kay ang atong ginutinuod. Amen. Niya ang pulong sa gino, tinuod? Kay kung dili pa ni tinuod, walay kuya undo karon galing ko No? Walay, wala, ay, kisa man, da, kita tanan, ma-prove na as kinabuhi, di man na sa hingalan, ang imungalan, nagiyonsa ka pagtrabaho sa ginoo. Di ba? Walay, ang pulong sa ginoo, balik ta sa pulong sa ginoo, ano man, kay grabig, bira ang kalibutan, naturo'n. turun? No? Mauna nga ang atong kinabuhi sa una og sa karon makita nga nay kausaban kun unsa ta sa una. Sige? Okay? E sa pulong sa Ginoo Colossians chapter 3 verse 1 and 10. Ablihan na to, in book of Colossians. Sige? Okay? Mula salamat yud sa Ginoo nga naay pulong niya sa diha nga na ta ang pulong sa Dios maoy naga pakaon patubo nga unsao nato nga ang pulong sa Ginoo nga mo deeper ang atong kahibalo sa pulong sa Ginoo og sa diha nga mo bunga ang pulong sa Dios. In verse 1, in Colossians chapter 3 verse 1, isya, dan kon kamo na na uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga atoa sa itaas. Amen. O oh, klaro kayo. No ingon siya pangitaa. Isya, diin si Kristo naglingkod sa tuong nga kamot sa Dios in verse 2 unsay gingon Oh, ito mong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas. Oh, no? Sa diha nga na save na ta, sa diha nga si Ginoong so Kristo na anas tong kasing-kasing, ang dagan sa atong kasing-kasing, ang dili na kalibutanon pa kaning espirituhanon nga butang. No, no, ingon ang pulong sa Ginoo siya, sit your affection on this on things above, not on these things on earth. Oh, di ba? Dili ta mahigugma sa butang sa kalibutan. Dili na ibaylo ang butang sa Ginoo. Amen. Pag Sunday, pag unsang time nga naay panagtigom, dili na to biyaan ang panagtigom, mas biyaan nato to ang trabaho kay unahon nato ang Ginoo. Kanuman, kay ang atong kasing-kasing dili na kalibutanon ang gitinguha, espirituhanon langit nun na. No? Mo oh, naingon si Apostol, si Apostol Paul, isya, for ye are dead and your life is hid with Christ in God. It yes, tungod kay kamu patay na, o ang inyong kinabuhi, yung na, natago uban ni Kristo diha sa Dios In verse 4, sa diha nga si Kristo, kinsa bao ang atong kinabuhi, mo pakita, kamu usab unya, makita uban ba kaniya. Ato ta sa verse 10, direct ta sa verse 10, yung siya, e siya verse 9 and 10, is ayaw, nga man, ang atong kinabuhi, nga naman, si siya puzzle ball, Ingon siya in verse 9, 9 unsang atong nga itong kinabuhi sa ano ing ane ang kinabuhi sa ayaw pamakak, makakugusang at to sa usa sa nangit nakita nga kamu nakahukas na sa daan nga pagkatao. Uban sa iyang binuhatan. In verse 9, in 9 ingon siya ina, og nakasulob na sa bago nga pagkatao. Mm, no? Nga gibago diha sa kahibalo, subay sa dagway niya nga, mimugna kaniya. Igala Kristohanon ang pagkinabuhi nato sa ginoo na. To, no? ang Ginoo maoy makita sa atong pagkinabuhi. Ano unsa pag-ingon diha in Romans chapter 6, verse 6 yung Bible. In Romans chapter 6, verse 6 unsa ingon diha? Knowing this that our old man, no, oh, ang atong daang pagkatao unsa ingon diha? gilansang na sa cross uban kaniya aron ang lawas sa sala unsa ingon diha? malaglag, no? Naa di diha? malaglag aron sukad karon kita dili na mualagan alagad sa sa ingon di na ta mo alagad sa sala no klaro kayo ang pulong sa Ginoo di ba dili na to mahimong gitawag nga atong pwede uh, tinuod lang ang tao, pwede na to malimbudan pero ang Ginoo dili na to pwede mabakakan ang Ginoo kay man ang Ginoo bisan asa ah, ta padulong kita gyud ang Ginoo sa atong gihimo. Makita si Jesus Christ mga tawo maglantaw sila sa tong kinabuhi. Magwali gud ta, no? Bisan dili ka pastor kung gusto ka mo share sa pulong sa Ginoo, makakita sila sa imong kinabuhi, makabalo sila sa imong kinabuhi. Mo na nga mutuo gyud sila sa imong Ginoo. No? Dapat gitawag nga lahi ta, naatay gitawag kalahian sa kalibutan. No? Ang kalibutan okira okay kira mo inom, no? O kira mo sa o kira uh, gitawag nga karon ah, uh, ilang asawa, kaya kayahoran la lakulatahon. Amo ang purman nito. Gitawag nga, natingala ko nga, ah, uh, pila kaadlaw. nga adto na may gisuon so siya asawa sa mua nga. ingon siya nga, Pastor, si Brother Ronron ba? Kaning kuan lagi gubot kayo kay ngani Kulata ya yung sawa labay yang ukawa digen tu anako den gipatawag sila istoryahan sa nako den gipatawag sila den Atubang niya apila ka adlaw ana lakaw sa siya ministansya siya insya siya, ngadi dok no siya makiguli sa sawa ah, sige nako gi second advice mo siya dito sa ah, dito sa pandayanan yan mo advice ah, istoryahan siya Nabot ang pilakaad nagbalik ra gihapon sila ko, Brad. Loy kay mong mga anak. Sa Bible, Brad, wala gitugot sa Ginoo nga magbulag ang managdayon. Naana na ana kanang panigaway, pero sa imuha, imuha mang gidapatan imong asawa, manang manubag yung gana, pero ingani, mga ikagpasaylo sa si imong asawa. Mga adlaw labay. Nagbalik ra na sila. Karon. uli na sila. Kuyog na sila magsimba. Pero salamat na sa Ginoo. Ngano man, maminaw sila nato, Kaya ngano man, tinuon man Amen? Makita man nila sa kinabuhi. Nga ang ginoo sa atong kinabuhi, tinuon. No? Na yung saka, kauban niya nga panday, dito, gaya-gayagaan siya. Ah, mangita kaglain. Dunggan ako ba, nakos layo. Mangita kaglain. on. Oh, no? Muna nga salamat kita kung natay problema, natay madulan ginoo. no? Mo na ang unbeliever ang mga tao nga walay Ginoo silang kinabuhi. Ang ilang duolan lang barkada. Mao ni ana ah, diri inom ta, diri anita diri. Kay kanang problema nimo mawala na kung imuhan ning himuon, dilay mo sa mot noon. Mao salamat ta, no? Mo na ang gusto sa Ginoo ba nga lahi ta, no? Mo na ang dili ta mo mo join sa kalibutan. No, ang atong kinabuhi mo na atong panaminan unsa ta sa una kay karon sa diha nga naana tay sa tong kinabuhi no how to be a different must be born again ingon sa pulong sa gino, kinahanglan matao jud ka pag-usab natao ta physically sa atong ginikanan taguangkan in the bible says in John chapter 3 verse 3 to 5 diha kun imong makita si Nicodemo ingadto gyud siyang Jesus Christ no nangusulta gyud siyang Jesus Christ unsaon kay nga naman tungod, kay nagsigis sa kadungog may ni Jesus Christ. Grabe mga milagro ang gihimo ni Jesus. Muna nga, imong makita diha, ablihan na to. In John chapter 3, verse 3 to 5. No? In John chapter 3, verse 3 to 5, ingon sa pulong sa gino in verse 3. Okay. O sa ingon diha, in verse 3, Jesus answered and said unto him, Pagtubag niya ngantong Nicodemus siya, Verily, Verily I say unto thee except a man be born again he cannot see the kingdom of God. In verse 4 Nicodemus saith unto him How can a man be born with he old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Ang pagsabot ni Nicodemus nga gitawag ang iyang pagsabot is tawhanon. But Jesus Christ ingon siya sa verse 5 in siya gitubag siya isya. siya, Verily, verily, I see unto thee, except a man be born again of, uh, be born of water, and can of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. In verse 6, siya, that which is be born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is Spirit. Mauna nga dili mahitabo, nga ang gingon ni Apostle Paul in verse 17, dili mahitabo, nga katong sa una, dili na to, na hinahinayan o biya. Kung ato tong him, ah, kung ato ning ah, gitawag nga ato ning ah, sundon ang gisulti sa pulong sa Ginoo, mauna nga matingala ang atong malas kinabuhi nga lahi na ta. No? Lahi na ta Un unsa ta sa una. Igi? Makita diha unsa ang gisulti dia sa pulong sa Dios. lagi Mo na Christian are different from their former selves, no? Lahi na, naanay ka usaban kun unsa ta sa una. Dia? Number two, dili lang kay gitawag different from their former selves sa atong sa unang natong kinabuhi. In number two, Christians are different from the world. Oh, no? Oh, yung siya diha nga lahi. Okay? In 1 John chapter 5 verse 19. Ablihan na to. 1 John chapter 5 verse 19. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo in 1 John chapter 5 verse 19. Unsa ingon diha? And we know that we are of God, and this whole world lieth in wickedness. Higala sa pulong sa Ginoo, e isya kita na sayod nga si bisan kinsa gi sa Dios dili na magpakasala. No, no? dili na ta nga bisag kabaluka nga dili na mayo niya ibuhag yung buhaton. Ayaw. Kay di no? ka anak. No? Kabaluka nga ka save na ka, unya, kung himuon na ni mubalik ka, palahubog, gihapon ka, managarilyo, gihapon ka, mang chicks rang gihapon ka, kabalo ka, nga salana, inyong imuhang gibuhat, higala, ang pulong sa ginoo, dili, mahitabo nga dili, tinod, so kinabuhi, kung dili nato'y butas kasing-kasing. No? Maumitawang si Jesus Christ, dawato na to, siya kinasing-kasing. Kaya nga man, ang atong kasing-kasing na atinubda na satanan. No? Kung imong nawaton si Jesus Christ sa nahuna lang sa pamulong, ay, pagkaugma, wala na. No? Iyon sa pulong sa ginoo. We know that whosoever is born of God sinneth not, but he that begotten of God keepeth himself, and that wicked one toucheth him not. Igala, Kristuhanon, ingana, lahi ita sa kalibutan. He is impossible to be of the world and of God. At the same time, kung um, makita in, in 1 John chapter 2, verse 15 to 17, abrihin nyo hang Bible. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. Okay? O sa ikingon niya, 1 John chapter, ano, John, uh, 1 chapter 2, verse 15 to 17. Naap mo niya? Okay, verse 15. O sa ikingon sa pulong sa ginoo, love not the world, no? Ayaw higog maaang kalibutan ni ang mga buta nga nasa kalibutan nga naman. E kun kung adunay tao nga nahigugma sa kalibutan. On sa iking ang gugma sa amahan, wala diha kaniya. Nakaklaro, anak. Bisan pag muingon ka nga, save naman ko. Bisan pag muingon ka nga, nagsigi man kong igala kung nagkinabuhi, gihapon ka. Kung unsa ang trabaho sa kalibutan, nagkinabuhi lang gihapon ka diha. Igala, ang gugma sa Ginoo wala sa imuha. No? E sa pulong sa Ginoo kay kun dili pa ang pulong sa Ginoo ang undang no? ta oi. No? Ang undang kapoy kay nang musimba ka buntag hapon. O, nya uban mga tulog pa anang bangko kay bugnaw kayo. Di ba? Kung matulog gani tadiya sa bangko gani, alam pagpalata. Pero hinumdumi, naatay ginoo. No? Naatay ginoo. O salamat na diri tungod sa ginoo, musimba ka sa ginoo. Tungod kay nganuman wala kas kalibutan karon ron, naa ka sa balay sa Diyos. Kasagara biya ang mga tao pag Sunday, wala biya simbahan. Uban na sa bulangan, nasa mall, asa pag yung uban. Nasa kaliguanan, ato At sa beach ba? No? Ingahan na beta sa una. Pero salamat ah kay tinuod ang pulong sa Ginoo. Mahimong sultihan tamo mo matag usa nato kita by the grace of God naning kamot man ta kay nganu aron mo himong ipikto ang pulong sa Ginoo tong kinabuhi atong i-apply. Apply, Apply yun na nato. Dili ko to brata mo lingkod ya. Dili ra kutob ta nga grabe ma challenge kay karon kay naay nagwali, naay mga bisan pastor nagwali pero hinumdumi. Kumusta ang imuhang pag-apply? imo habang naaplikar ang pulong sa Ginoo? Imo habang gikinabuhi everyday? day, bisan wala ka sa simbahan? Kung naa ka sa trabaho, imo bang gikinabuhi ang dunggan nimo o imong nabasa? Pagka-challenge nimo, imo bang gitawag nga gi-apply sa imong kinabuhi? Bisan ka trabaho ta i-apply gyud nato ang pulong sa Ginoo. Amen. Kaya nga nganuman, ang kalibutan Grabe na, sige na gitawag rabi na kawikid ang kalibutan. Daghan ng pamaagi. Noy sa pulong sa ginoo in verse 16, unsa sa pagyudiha, siya diha, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan. Kung sa gingon, pangibog sa unod, pangibog sa mga mata, unsa sa pagyudiha, pride, garbo ba? Then sa pagyud, garbo sa kinabuhi, then ingon siya diha, dili iya sa apan iya na sa kalibutan. 17, Igala, Kristuhanon, kung madlungon ganita, sa magulang panato, maminaw ta, amen? Yeah. Sultihan ganita sa atong amo, sa imong busing diha, kinsay, uh, ka dapit ka trabaho, kung nakakay sayo, gitawag koreksyonan gani ka, lang yun. Dawata na kay makaayo na sa kinabuhi. No? Nga man, kay tinood ang pulong sa Dios. Mo sa pulong sa Ginoo in verse 16, verse 17 in Og ang kalibutan, unsay ingon diha? ang kalibutan nagakahanaw o ang mga pangibog niini. Apan siya nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, unsay gingon diha? Nagpabilin sa kahangturan. Masalamat ta sa Ginoo. Kay dili ta pasagdaan sa Ginoo. Amen. Salamat nga gitawag nga approved ba nga ang Bible tinuod ba? No? Tinuod yun. Kay ganuman man. Kinsa ragunta, Kinsa ragunta, Mubiya sa atong mga kinsa ta una. Kinsaragod ta nga, gitawag lahi ta sa kalibutan. Alay, kita tanan. Lain-lain tagpamaagi kung kinsa ta sa una. Pero diha makita onsa ang ginoo sa atong kinabuhi. No? Muna imong mong sa pulong sa ginoo Imo makita diha ang sa kalibutan is labing temporal and material things more than spiritual things. Na? Mas gihigugman niya ang mga temporary ra nga mga butang sa kalibutan kaysa mga espirituhanong butang. No? sa pagkakadiha, loving this present time more than eternity. Dahil sa pagkakadiha, loving self more than God and others. Mas gihigugma niya yung kaugalingon kaysa ubang mga tao. O salamat ta sa ginoo. Kaya nga naman, naatay gitawag nga kasing-kasing ah, nga ang tao masugin lang sa maayong balita. Dili raingon nga kita ray manigurus kaluwasan. Salamat nga ang ang kaluwasan gihimo ni Jesus Christ into sa cross para sa mga makasala. Pero dili tanang tao nakadawat sa gihimo ni Jesus Christ. Nga naman, kay dili tanang tao nga mitog midawat ni Jesus Christ. Salamat nga usa ka karon nga midawat ni Jesus Christ. Salamat nga usa ka karon nga nahinungdan nga naa sa balay tigumanan sa Ginoo. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Ginoo. No? tinuod diha sa atong kinabuhi. Okay? Number three. Okay, number three. Dili lang Christians are different from the world. In number three, Christians are different for a reason. Hindi mo makita diha, mga rason, no? Nga lahi ta sa kalibutan. Ngayon diha, persecutions is inevitable to those who are different. Na mga persecution. Rason na nga na anak, kay nga gitawag nga aron makita nga ang atong kinabuhi lahi ta sa kalibutan naay mga persecution dili gitawag nga ah, naata nang alagad ta sa Ginoo walay mga di ta muagig mga persecution muagita no muagita mao na nga nga ubang Kristuhanon, gatuo sila nga kung mosunod sila sa Ginoo nindot ang pagsunod no kanuman kay si Jesus Christ mismo gani Ginoo na gani siya ha pero daghan kay nagpersecute sa iya. Daghan ang dili ganahan niya. How much more nakita? No? Pwede gamiton, no, ang atong gitawag nga suod nga higala, pwede gamiton sa yawa diri kalibutan. Pero higala gusto ang Dios makita lahi ta. Kay nganuman si Ginoong Kristo, maoy naghatag og kaluwasan sa atong kalag. No? Dayon sa pwede atong higala, pamili, maoy gitawag nga uh, mo persecute sa tua no usa pa gyud daghan Satan will use against us kana sila nga mga butang ang yawa maunay nay niya the word will hit and mark koy makita in John 17 verse 14 abrihin yung bible in John 17 verse 14 unsay gingon sa pulong sa Ginoo in John chapter 17 verse 14 okay Okay verse 14 in John chapter 17 uh John chapter 17 verse 14 un sagingon niya Ako nakahatag na kanila sa imong pulong Og ang kalibutan un on niya nagdumot kanila nganuman tungod kay sila dili iya sa kalibutan bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan Monang nang gitawag nga ayaw katingala ganong naay mga tawo nga dili ganahan na mga tayo mong su suod nga higala, gitawag nga, dili na siya, nga di na sila ganahan mo, kaya dili na sila ma-enjoy ni mo. No? Pero salamat ta sa ginoo, kaya nga naman, gituluan yun ta sa nga lahi, tas kalibutan, kaya na pa man tas kalibutan, amen? Wala pa man sa langit. Wala salamat ang someday, kung nanata sa langit, kaning na Adri, nato na wala na. Wala na may baby ay ni wala na yung magigayaga ni wala na yung manghinaway ni wala na, wala na. Nga naman. Kaya ang naas kalibutan diri na. No? Mo nang someday, inig atubang na to, inig kuyog na to dito sa ginoo sa langit, salamat nga dili na ta makabati kung unsa'y nagian na to dili. monang nang need to different. Amen? Kinahanglan yun na to na. Kaya nga naman magwalit as pulong sa Ginoo, mang-invite bisita kay pasimbaho na to sila. Mao na nga gusto sa Ginoo nga lahi gyud ta na, nga naa sa kalibutan. Igala, I hope nga gitawag nga ang pulong sa Ginoo. Nga ato na siyang gitawag nga ah, matisok sa atong kasing-kasing. Listen oi. dili nato na ibutang yun sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo, mo nang dag-on ta na kanunay sa unod nun. No? na bang mga kristohanon inig kahuman og simba antos kalingawan dili oy ngano man gikan kag simbahan ya maadto ka tan-aw ka nagkanta-kanta na ay I sayop na amen kristohanon ta amen salamat ta nga lahi ta og kinahanglan nato na nga kinahanglan lahi gyud ta sa kalibutan okay mo salamat ha. in conclusion conclusion okay Yan na last conclusion. Christian should be different from the former selves who used to be of the world. There is a reason we are too different so that we can people from the world to Christ. I question ya, are you doing your part? Igala Kristohanon Gihimo ba ni mo ang imong parte niya para sa ginoo? I hope. Pastor, sila malagi o karaan na sila. Igala, iya-iya tagpagatubang sa Ginoo. Amen. Individual ta mga tubang sa Ginoo. Maayo magsadili, mga tubang gyud sa Ginoo. No? Lahi dili parehas kalibutan. For example, kung ang ang barangay chairman nato magpatawa og ng meeting nga moingon nga uh, sikuan, si Kuan padtuon, uh, man ko kadto kap Ah, pwede na i-representative sa inyong pamilya, pwede Dili nga na inigatubang nato sa Ginoo. Amen. Lahi individual gyud. Mo nang matag usa nato Ginoo ra gyud na, na balo ana. Pero higala makita na atubangan sa mga tao nga lahi ta. Gikinahanglan nato nga lahi gyud ta sa kalibutan. Amen ba? Una salamat nga ang pulong sa Dios maoy muhatag o pagpatubo sa atong espirituhanong kinabuhi. Gano man kinahanglan nato ni. Balik ta sa Bible. Amen. Naghan makita nato sa kalibutan sa mga news pero salamat nga naa tay Biblia. Kaswagan Rabbi, mga tao rin kay tungod sila nakaagi anang mga gubot-gubot pero kami by the grace of God no relax lang kay nganu man nagampo man ta sa Ginoo no kay nganu man naa man Ginoo kaysa may gamhanan ang mga tabi sa mga tao ang imong ginoo nga imong giampuan kay ang tabi mangod ang mga maritis mangod mao ni mao ani pagabot ni wala na no ang usak ka ang sa barangay dito good, may ingon na gud nga naagay madunggan gani ron naagay mo ingon nga mao ni ani mag, mag mag alert na kaning nanay ning lugsong dire niya, dili mahitabo adto og barangay o na ba na daot sa mga maritis ba No, no. Kuyaw nang maritis. No? Kung salamat nga naa kung naamay ngalan maritis diri pero ang imong kinabuhi lahi yun sa kalibutan. Para salamat ta sa Dios. so, ka ito laging barangay chairman kay nganuman man. Ingon nga mauni pag prepare na mo kay nang lugsong na sila. Pila na lang kaadlaw. Wa gihapon. Ang uban ko, nung impake na, ang uban, nag-post nag na nga, pag-prepare na mo. Ang uban po, maingon po uban nga, ayaw sa in kay kaya naghulong pa ko, mabulingon. <laughs> Maraming salamat na sa ginoo, kay naagi tayo ginoo. mao na yung advantage na to, mga Kristohanon. Ngano man. Kaya ang ginoo na to, kontrolado niya tanan. Kung itugot man sa ginoo, mahimo, kay na may katuyuan ang ginoo. Pero nag man ta sa ginoo. Mao nang lahi yun ang atong Ginoo sa kalibutan. We need different. Kay ngano man ang atong Ginoo buhi nga Dios. Amen. Mao na hinungdan nganong nausab atong kinabuhi. Ato adha mag faithful ta sa Ginoo. Aw oh, nindot tema, faithfulness is a blessedness. Aw oh, kayo. Maraming salamat sa pulong sa Ginoo. Prayta, ta do ko nyo ulo mata. Amahan nga langit noon, ginoong Dios, Salamat kay Lord. Salamat ni ining ministry. Salamat sa mong pastor, Lord. Gaimo siyang gitagaan, padayon ginoo. Kaligon, kusog, proteksyon kanunay sa iyahang mga, uh, sa iyahang lakaw, uban siyang pamilya. Salamat kay ginoong Diyos. Kanaami, pastor, nga imong ibutang diri. gugma sa mga kalag sa mga tao. Salamat sa mga kristuhanon nga imo silang gitagaan pa dahil ng burden sa imong buluhaton ginoo. Salamat kay God na makabaro gihapon mi sa pagwali imong si pulong mi nasa nga lugar aron mawali ka na nga sa mga tao nga wala nakabalo sa kaluwasan. Ginoong Dios tabangi mi matagusa. ay I pray Lord, katong pulong nga among nahimo nga napamalandungan karong kaghapuno na mahan. Tabangi mi ato amahan nga muhimo nga mubunga to padayon sa among kinabuhing Kristohanon aron nang mga tao ginoo nga mutuo nga tinuod ka nga ginoo sa among kinabuhi dalay go ni mo ngalan i bless ni padayon nga ministry in Jesus name amen and amen